Ipadayon ni Honorable Engineer Franklin D. Hintiles ang iyang pinakaunang Vice Mayor's Institutional Summative Transparency Address kun vista atol sa 10th regular session sa 10th City Council nga gipahitabo sa Sangguniang Panlunsod Session Hall, SP Building. Gipadayag sa vista ang usa ka komprehensibong report sa mga nahuman ug umaabot nga mga proyekto, mga programa ug inisyatibo sa konseho, lakip ang mga lakang aron mapaayo pa ang serbisyo ug masiguro ang transparency ug accountability sa lokal nga panggamhanan. Gisaysay ni Vice Mayor Hintiles ang milestone sa konseho sukal sa pagsugod sa iyang termino ug gipasabot nga ang pagpadagan sa gobyerno kinahanglan makita nga naglihok alang sa katawhan. Iya usab gipasabot ang prinsipyo nga governance must only work. It must be seen to be working. Giduso sa session og gipahibalo ang kalampusan sa 5 ka ordinansa sukad Enero 2026, lakip ang City Ordinance No. 05-2026 nga nag-aminda sa City Ordinance No. 40-2024 aron mapalig-on ang operasyon sa Panabo City Market Complex. Tumong niini ang pagpaayo sa pasilidad para sa mga negosyante ug paghatag og mas epesyenteng serbisyo sa publiko. Gitambungan sa tibuok 10 City Council ang maong session nga nagpakita sa kolektibong suporta o kolaborasyon sa mga konsihal alang sa kalambuan sa syudad. Ang vista nagpasiugda sa accountability o transparency nga naghatag og klarong larawan sa mga kalihukan sa konseho o sa direksyon sa mga programa nga mohatag og direkta nga benepisyo sa mga panabuwats. Kauban sa kamera si Julio Bersamin, kini si Reggie Orquia, gikan sa City Information Office. Alang sa Frontline News Panabo, importante, informed.